Ugag dunggan kay ligo-ligo. Mura maniniwang kami. Mura maniniwang. Mura kag niniwang. Sige ko. Kapit mo na speaker diri. Was kuan ta makoy diha. Was makoy dai. Gawat. Gawas man. Mura magniniwang kami. Tukad na lalay murag nidaot ka. Hakugan man guni lalay ko. Manggus lalay laugon man guni lalay. Mikmik di na kakaon. Laway ra ba ka? Lang mama. Lang mama. Lang mama. Lang mama. Lang. Lugaw kay lunggan kay ligo. Among lunggan lugaw kaayo nagaguli. Ay ligo mama, mikmik na. Mura ra ba tong naigiubo ganina? Kinsa ka tong giubo? Mikmik buro to, di makoy. Di ubo-ubo. Ubo kami. Pang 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 pera pang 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 antian antian sang lang mama ang lang ni mama isi nang bika-bika man lang mama nga bika-bika ani lang mama aring mama lang ni mama ay lang ni mama lang tog na tog na tug na ta ay tug na